Buhatan sa treasurer sa barangay Basak San Nicolas, Dakbayan sa Subo, gilungkab. Vault nga adunay sud nga 2 milyones pesos gisuwayan pag-abli. Si Chelo Valiena sa report. Alas 7 pasado dihang naniligunta si Aurea Alcueno, caretaker sa Barangay Hall sa Basak San Nicolas, dihang nakabantay nga may kahoy sa pultahan sa buhatan sa barangay treasurer. Iya dayong gipahibaw ang mga tanod sa barangay. Nya pagtungod nako diri akong nahibog nganong na kahoy nga mga ngana nga kada buntag ko manilhig diri wala gi kuan ba nya ibong ko ana. Gipahibaw ni Veronica Monleon, barangay treasurer, nga may 2 milyones pesos ang sud sa vault, sud sa iyang buhatan. Kabahin sa 2 milyones pesos ang bonus sa dulan 200 kakawani sa barangay. Remittance nako sa para unta karon i-remit nako nya og kuan sad sa amo sad nga kanang para sa among bonus nga i-release na mo ron nga week. Sa pagsusi sa taga PNP Crime Lab, ilang nabantayan ang suway nga pagligwat sa vault nga gisudlan sa salapi. Apan gitataw sa taga Crime Lab nga dili basta-basta maablihan ang vault pinaagi sa pagligwat lang niini. Hinoon gipahibaw ni Police Major Dindo Juanito Alaras, Acting Chief of Police sa Mambaling, nga way mga timailhan nga naablihan ang vault. Ang first door is nalungkab gyud gi lugit. Unya sa second nga kuan door which is kadtong nanay combination is nasa traces nga gi attempt og abli. Nasuta usab sa Mambaling Police nga adunay CCTV apan giputol kini sa naglungkab sa Treasurer's Office sa barangay. Nasubay usab nila ang gitumbok nga tao nga milungkab sa buhatan. Ang atong suspect karon na-identified nato through sa CCTV and of course through the collaboration sa mga kuyog dire sa barangay sa mga tao nga naa diri gabi. Human maablihi ang vault og nasuta nga wa mahilabti ang sud niini, hilabihan ang ilang kalipay. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bista.